Magluto mi karon sa pulburon, sariling luto lang namin ito. Basta ang nakakaalam pagluto ay si Gerald. Come here dito, Gerald. Marunong ka magluto, hindi? Marunong. Yes, marunong siya. So, abangan na lang ninyo kung paano lutuin namin. Manood na lang kayo. Kasama ko rin si Bintoy. Marunong ka magluto, Dili? O hindi marunong magluto? And kasama ko rin si Koreana, syempre. Ang maganda naming Koreana. Kusgay mo tingog ko. Lakasan mo pa. Hi guys. Yes, very good. Are you okay kayo? Okay ra ba kayo? Okay. So magluto ta karon sa polvoron. Si Gerald kasi marunong siya magluto. Panuorin ninyo kung paano nila lutuin ang polvoron. Game na ba kayo? Game. Unsa may palito nato? Kuan harina o bersiri o asukar. Harina og bisti? Unsay bisti? Bersiri. Berstri? Unsa man ang berstri? Gatas gyapon. Ay gatas, harina, gatas at saka asukal. Unsa nga asukal? Brown sugar or white sugar? Brown sugar. So brown sugar, pila man ka brown sugar? Ay, kuan di ay kana. Hala. Kuan. 1/4. 1/4? O O sige, 1/4 nga brown sugar ang paliton. So palit mo dito sa kuan harina to nga 1/4 na brown sugar. Pila ka birch tree paliton? tulo. Tulo ka birch tree. O sige, tulo ka birch tree. Apilan sa mantika? Hinadili naman na. Apilan sa royal? Nadia. Oh, so dili apilan sa royal. So katura ang paliton na. Sige na dayon mo kay para madali na kay hapon na oh. Ikaw lakaw na dayon mo ka. Hoy, bilisan ninyo ha. Sige, takbo kayo doon. Takbo kayo doon. Si Auntie Mercy, nandito si Auntie Mercy nag-edit-edit sa kanyang video. Tapos, ang department store ni Mother na close open pa. Nandun si Mother sa kanyang kamutian. Nandito na sila. Harina. Bersiri at saka asukal. Pila man ang kuan, pila man ang harina, kulang lagi niyang sukli. 30. 30 ang harina to nga. O tag 12 man ni. Tulo ka buo. Unya ang kanang birch tree tagpila, 12. 12. Ang brown sugar pila, Ambo. Ay, 25. 26. 26. To nga, 1/4. 26. Sige na, tara na. Amo kasalaon kay hugaw. Ha? Basig na hugaw. Sige, mag-ready na. Mag-ready na kami. Mag-ready na kami, guys. Unsay una buhaton, Geraldine? Magsala pa mi kay. Kasi din na hugaw. Salaon ang harina. Dili, day. Ihurot na lang na siya, day. Diyan, ilagay lahat, day. So, kalahating kilo ang lulutuin namin ngayon. Basta siguro na magpilit-pilit ginang kuan, harina. Ang isa dito, maghaling daan. Sige. Maghaling. Hala, basa masiguro natin ang kwanti kani. Dili. Dili. Sige. Paghaling na. O, paghaling na. Si Bintoy ang maghaling. Okay na. Tapos, pagkahuman ani Gerald, unsaon man, butang ng tubig. Dili uy. Ang unsa man di ay? Butang sa bersiri, gasukal. Ihalo daan. Asa ihalo daan? Dili day unahon na siya pagluto. Dili uy. Ha? Ihalo na daan kay para dali ra mahaluto. Mo ba? Di aragi. Kuan pa gisala pa siya kay basig na ay kuan. Na mga ebidensya. So ito i-open mo na ito Jai. Ihurot niya ang kuan Gerald 1/4 nga sukal. Yo uy. Ha? Isasad ka ayo mo. Ihurot man siguro niya. Uy. Dili lagi uy. Ha? Dili. Bilisan mo na Dai. Nya na, dili na kay hapon na. Hala dili man inanaon Gerald. Nang sa. Kutawon pa man na siya sa royal. Dia. Yoran. Rural. O sige, ito ang aming ginagawa ngayong kalukuhan. So, panood na lang kayo. Kasi, kasi ito ay munggol-munggol na naman ito nga pagkaluto. Try. Try lang until you succeed. Bitaw. Agihurot din na Geraldine? Dili uy. Dili uy. Okay na, nahuman na. Ang pagsala na ajoy kuan. Nag-i-ebidensya guys. Oh. Di ara ang kuan oh. Ebidensya. Tapos si Bintoy ay naghaling na siya doon.
Asa ka parong gibutangan na ni Gerald sa Sige, butangin. asukal. Hala, nganong imo man gibutangan sa asukal pagkatunaw na di magpilit-pilit na siya? Di man na siya katunaw. Ang asukal? Oo. Naasa naman naunsa nam naa? Puro-puro. Ha? Simuta gani ring, mura na siya pulburon. Mura na. Mura na siya pulburon, bis kawa pa naluto. Pag sure diha. Oh, simuta. Pwede na lugar na kaunon. Dili pa, oy. Lutuong pala gini. Hugas itong, ay, umanan din ang hugas. Human na hugas ang kalha. Sige. Watuli ang kalha. Sige, butangi pa na siya. Kana. Sige, ikaraw-karog maayo Geraldine. Simuta gani, mura na siya pulburon. Da. Wait na luto. Agkakuan siya, kahilis? Dili man. Unsa naman ah? Dito kami magluto ngayon. Ayan si Koreana. O, ingon ka bintoy kay wala nahaling. Nahaling man lagi. Very good. Hala, Gerald! Ali na kay naglupad na ang kalha. Painiton panig maayo. Butang ag tubig. Dili, uy. Ay. So, pagkahumanda na lugar, init, ilunod na dayon. Di na puti ang update. O sige. Yan talagang recipe. Kang Gerald recipe, sabi ni Koreana. Ikaw, Koreana, ano ang sunod mong recipe? Wala. Wa kay nahibawan? Wala. Ako kabalo sa luto. Kaon ray mo nahibawan? Ya. Bahauta din na mama. Sige. Huy, lumipad na yan. Hala, ang puspuro. Bintoy, kwa ato, Bintoy. Aman. Kasabaan ka ni Lula da ng puspuro. Kuniti sa kuan isa ka dito taas. I-mix-mix na siya, Gerald. Ipadayon siya mix. Si Daddy Sherwin, iwan ko kung saan galing yan siya. Iyabo na lang natanan, Day. Ginoo ko, mga sunog na tanan ni Day. Nadako kay naa. Nalunod na, unsa man ang nag-itom-itom. Hala, sa asukar siguro to ba? Sige. Kuato puro. Unsaon na naa, ingana ra. Oh, papulahon. Oh. Kung magpula-pulan na kuan dayon. Papulahon din na siya. Yan ang recipe ni Gerald ngayon, polvoron. So, kakain tayo ngayon ng polvoron. Eto, kinaraw-karaw na ni Gerald din. So, ang luto na ito ay ungo-ungo style. So, panoorin na lang ninyo, guys. Recipe yan ni Gerald, ha? Masarap ba yan, Gerald? Ha? Sarap. Ay, kuari. Kuai. Maluto na lugar na drag. So, si Bintoy na pod. So, sila ni Mother ay nagkuha sila ni Mother sa kamuti. Ayo say uliling. Ayan, ganun din ang kalakihan sa kamuti. Sobrang laki. Dami daw. Marami. Marami pero sobrang liit. Sigai pa. Sige, kana, ayuha. Sigai, di na maluto ron. Pula bro. Hindi na sa Si Bintoy na po, Gerald. Kay para maluto dyan na siya. Another tilaw. Oh. Sige, si Bintoy na po. Sige, pa-brown day nagmaayo di ay. Wala mo lang siga, Geraldine. Butangin na lang na Gerald og tubig para mahimong nilugaw. Agay, init. Sige, ayuha. Ay, na nagkwaiya para di na tayo pipili. Maluon ko para dali maluto. Dawti. Rungan, siga. Kana ayuha. Wala kahon. Sige. Kana. Taklubi dayo na, Gerald. Tilawi otro. Nawi na sad. Another tilaw. Other kilaw, mga ka-guys. Oh, may aso-aso na. Bulusad. Unsay lami?
Ilawas silingling. Wala pagtilaw-tilaw Koreana. Ilaw. Magpilawon. Ah, ikan na pilawan unya do. Lamay kayo. Ikaw gud ba? Ikaw gud mab. Patilaw si Koreana sige. Kay garam kasi tilaw. Yo. Pagtilaw ka na pilawan. Di na gid si Koreana ag tilaw. Wala na. Ayaw kay wala pa na ah. Kinalan pa ipa-brown pa na siya. Grabe lagi na. Giral. Saklibi. Si Mother Marites nagtanim siya ng kamuti tops. Pila kalugas 2, 4, 5. Unom kalugas 7 na pulo. Okay na ni siya. Are you true or not? Bro. Hala okay na siya Gerald? Oo, ka nagpula naman din na ni Maho na. Kasi nagpula nga pa mo nagpula Gerald. O, sige. O kana. Sakto na ni. Sige. Halika na. O hawasa na. Halika na dito. Oh. La, dami ko na karon. Tesa. Init ra ba kay ni? Basig haros ta na ni karon. Ako Ginoo ko. Tesa, sige. Ayan. Agay. Para na, ikaw tilong ka. Naman na. Okay. Okay na. Daog na. Luto na ang kuan, pulburo ni Gerald. Pasok na tayo sa loob para matikman na natin, guys. Sige na, Bib. Kay tilaw ta sa pulburo ni Gerald. Ali na. Nag-sleeping tablet si Sherwin. Sige. Eto ang luto ni Geraldine. Hala. Humot siya. Kahit na daan. Ako ng kuan. Blue. Blue. Green. Sige. Kahit na una day. Oh, yan ni Bintoy. Hala. Ayuha. Kay sayang. Sayang na sayang lang. Si Koreana. Nagtilaw ka Koreana? Wala. Oh, sige. Wala nagtilaw si Koreana. Kana. O, kang ingot ni. O, ingot. Mga una tanin nyo tanan. Ama si Koreana. Lumik siya, uy. Limit oy. Limit ito. Mag-sure to eh. Huwag kay ginabutan na ito sa rito. Mura masyag harina. Haray na raw siya. Siya gari na nag siya bulag. Di na, babe. Init ba? Gina, kuha na ito plato ko. Nao. Oh. Kana. Sige. Kana. Mura siya kuan. Gusto datas? Ginoo ko. Pasensya na kayo guys ha. Ito ay funny lang tayo. Ito ay ungo-ungo style na recipe. di naman ito ungo-ungo kasi success naman talaga. Masarap siya. Gayahin niyo na rin. Oo, pwede ninyong gayahin kasi masarap. O, di ba? Baligya guys. Oh, hindi ako magsabi sa inyo kung hindi masarap. Katulad sa hotcake na ginawa namin, wag na kayong maraming kasi yun ay masarap talaga. Subukan lang ninyo. Oh, di ba? Hindi pa kayo nakaluto ng ganon, kami lang ang nakaluto ng ganon, kaya subukan ninyo. Di ba? Ang dami-daming sabi, lagyan pa ng ibap or lagyan pa ng itlog or kahit anong ilagay, wag na. Yun lang ang sundin ninyo. Tama. I'm sure na masarap yun talaga. Abro ka magluto. Kaya eto, hala, sige, kaon na ta. Yung asukan na ba nagila na din ibot ng upuan. So itlog ra gamit na ba? Sa? Litsiplan na pod kuno ingo si Gerald, maglitsiplan ka? Kabalo ka? Uy, Katanaw man. litsiplan na. Katanaw man ko YouTube. Mga So karon unsa man maglitsiplan na pod ta? vlog na. Pagtarong diha kay kanunay ta mag-upload sa ingani nga pagiring-giring style nga nilutuan. Pero pagiring-giring pero masarap, di ba? Alip plan kay inanaon gyapon paggamit ko. Kanay na maba. Unsa inganaon? Kana kanay ibutang sa steamer kay sa kuan ba
Dili ubin. Kaliro? Di kaldero. Ya, kaldero. Tungtungan mo sa inanaong. Din islo din to nimo. Ang binayad, dininig sa suka, hurot o kagahulog. Ay, napilim sa kisa. Ito man nga. Kao nangot. Pilit. Pilit. Kasi nagpilit. Ang pilit na itong ipong na. Kasi agpilit sa ngipon. Nalin siya. Hilaw pa ba na? Brown naman gani kayo niyo. May brown mo na pagay, no? Brown naman tama ram niyo. Kaya pait man po ni brown. Bastig hilaw ni Adira, ginoo ko mag Tama ram niyo. shururot kita lang. Wala ginong tubig. Ayan si Mother Earth. Pag inom sa tubig kay ma. Kuan mo dito ka. Ha? Di ta pwede mag-inom tubig dani? Hangtod ugma jiran. Ja. Oh, ang ino mo. Lami po dyan, ho? Lami, Gerald? Lami. Ha? Lami. Pulburon yun. Very good.